ang iningabahin ang iyana sang partnership sang Radio Mindanao Network RMN Foundation kag sang BFAR USAID Fish Right Program, no? Ang US Embassy may ara sang USAID Fish Right Program in partnership man sa aton nga BFAR. Ang partnership sang US Embassy USAID Fish Right Program kag sang RMN Foundation amo ang paghatag sa mga balita and information sa ginatawag Sustainable Fisheries Management, especially dire sa aton sa Visayan Sea. Ang Fish Right Program is a collaboration partnership sang government sang Pilipinas kag government man sang Amerika, upon United States of America. Now, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, may mga partners dari sa aton. Isa sa ilang mga partner, amuni ang Northern Negros State College of Science and Technology, NUNESCOST. Ang NUNESCOST, part sang Science Advisory Group, nga nagahatag sang technical, relevant, science-informed recommendation angot sa fishery management diri sa aton ining mga ginapangatubang nga problema status sang Visayan Sea. Isa dira sa nagahatag sang science-based recommendation ang NUNESCOST. And then we will talk more about sang ginatawag nga fisheries management area. Ano ini siya? We have on the line ang research director sang Northern Negros State College of Science and Technology, NUNESCOST, Dr. Jocelyn Bantigi. Doc, this is Radyo Man Ives Montesilio sa RMN Bacolod. Maayong gabi. Maayong gabi. Yes. Yes, Doc. No. Well, ang ang NUNESCOST, maning Northern Negros State College of Science and Technology, isa ka government o pampublikong eskwelahan, kolehiyo nga nakabase diri sa Barangay Old Sagay, Sagay City, Negros Occidental. Diri sa probensya, isa lang ini nga State College of Science and Technology nga may Bachelor of Science in Fisheries nga programa. So, ang NUNESCOST may apat ka mandated functions o obligasyon o responsibilidad pampubliko. Ang isa diri amo ang instruction. So, diri sa instruction may ara kami nga 31 ka courses offered ini kag may ara kami nga ang sa undergrad namon na 21 ka undergraduate programs. May ara man kami nga graduate school, 8 ka programa kag may 2 ka diploma nga mga degree. Diploma nga mga courses. So isa ini diri sa amon nga undergraduate nga mga courses, may ara kami BS in Fisheries, may ara man kami BS in Agriculture, BS in Biology kag iban pa. Kag ang amon nga grad school, may ara kami Master of Science in Fisheries. Kaga iba nga may ara man kami nga mga doctoral dua ka doctoral program. So ang amon nga research isa man sang mandate ini pagi ini sang science technology and innovation. Okay. Nagakanda kami sang research para ma-generate ang science based nga information kag nag-develop kami sang technology labi na sa food product development, sa mga ICT, kag naga-innovate sa mga products man,
sa pag para sa kuan para man sa mga benepisyaryo pang komunidad. Okay. Kami naghahatag sa nga kuan naghahatag kami sa nga mga research based nga mga information para sa appropriate nga recommendations. So, yeah, yeah. And speaking of the science based recommendation and research based nga study. Now, what are you mga data nga nakuha namon sir? Upod man ni sa mga kadamo nga mga secondary data, mga researches nga ginkandak upod man sa ngamon diriman nga natukiban ang marine resources ang Visayan Sea ara gid sa state nga declining, naganubo kag naganubo ang aton nga mga resources, aton isda sa kadagatan, gamat-amat kadula, naganubo kag naganubo ang pangwaon sini. So hindi man lang kun lang tawo naman aton hindi man lang ini sa Visayan Sea pero ini tanan daw parang global man, pero ang concern naton sa Visayan Sea isa kadako gid nga kinahanglan sang tagaan naton sa atensyon. So nubo ang fish catch trend naga kwan gid naga may mga time nga mga years base sa datos static sa but laban gid ang trend gid sang aton nga fish catch is going down. So tama gid ka alarming. Okay, so and that is why we have this kind of problem. Nga aton nga isa gid kadako nga concern kag isa pa ang aton nga mga fish marine habitat aton nga mga puluyan sa isda amo man naga degrade man. So why nakita nga aton mga kalusayan nagaamat-amat man kadula mga seagrasses ta kag amo man ang aton nga coral reefs. Yeah, and then well this is a very very serious matters. And it's well budlay ni man repair no, but kung giyon aton and collective and very strong ang aton diri nga action, I think somehow no we can make a difference. Now this year may i-roll out ang BFAR nga fisheries management area on FMA. Tell us about this one, paano ni siya pa-explain aton ma'am? Ang ining nga kwan, ang ining gina-roll out nga programa sa nga BFAR, isa ka kwan ini panibag-o nga kwan, panibag-o nga approach sa management. Kay sa nakita namon sa amon nga mga research nga hindi lang kwan hindi lang isa ka bagay ang cost sang ano sang depletion, kwan siya eh daw parang complex ang root cause. So that's why ang kwan subong ang ining mga approach sang management may bag-o nga daw paradigm shift or pag may mga prinsipyo diri nga mag-improve sang aton nga kwanon ano siya daw natawag holistic nga approach. Ginalantaw naton diri nga ang kung nasiling kita ecosystem ang interrelatedness ang isa ka bagay pagkadto sa isa ka kwan bagay ang ining halimbawa sini ang importansya sining aton nga mga fish habitat, mga puluyan sang isda, ang mga practices ang aton nga mga mananagat kag ang isa gid kadako sining paglantaw naton sining approach ang management participatory siya. Okay. Damo sa sang stakeholders nga involved diri nga magabulig sa pag
ano pag sunod sang mga prinsipyo sini nga pag kuan management approach. Yeah. Based sa inyong man mga pagtuon, ano nakita naton nga complex katama ang iyang root cause, yeah. Pero paag ay, especially ini, agawin ta ka ma'am, we are talking of livelihood eh, di ba? Yes, no? Aton nga pangabuhiyan eh, di ba? So sa amon sa Nunes Coast, tungod sa amon nga mandate, may ara kami nga nag-produce kami sa nga nag-produce kami sa nga mga technology sa para pang livelihood sa tawo, yes. Nga ma-case, ma-ano siya, ma-lessen ang excessive nga pagpangisda. Yes. Kag maka-recover ang aton nga, kuan, aton nga fishery habitat. Ano na sa mga specific ng mga livelihood na gina-offer niyo? Kami, nag-kuan kami, nag-develop kami sa mga, ano, mga value-adding products. Okay. Para lang mag-ano namon i-hatag ng mga skills training nga ipa-adapt sa mga sa community para nga magiging ano man makabulig sa palangabuhian kag ano man ang sa aquaculture may ara man kami nga ginakuan sa pagpaagi sa pag pagsagod sa isda, yes. Para sa sustainable nga livelihood. Simple yung pulong na giving alternative resort sa pagpangisda and garifo. Malapit na ubos sa ating mga resources kung malamon ng sitwasyon. May ara pagig kami, sir nga kwan, ang programa namon since ang amon nga education ni nag-campaign man eh para sa ano sa mga advocacy campaign nga ni sa pagpreserbar sang aton nga mga kwan aton nga mga ecosystem diri sa aton nga kadagatan, aton nga coastal area nga maibitar na ang pagpangutod sang mga mangroves. Pagpanggamit nga pang damage sa aton nga kuan aton nga kalusayan or si grass beds kay ini sila mga major ecosystem ini sila nga kadako sang significance sa aton nga pag kuan isda pagdamo sang isda. Sige. Well, this Dr. Jocelyn Bantigi ang research director sa Nunes Coast, ma'am. Salamat gid, no. Really kinanglan nato sa collective effort dere, no? BFAR, kamo no, Nunes Coast media, local government units, kag iban nga mga NGOs and well of course aton nga mga pumuluyo well to take action para tsakto aton pagpangista, tsakto nga livelihood, hindi kita hindi nato ma-abuse ang aton dunang manggad kay we don't want marabot ang tiyempo sa papel na lang kita kag sa drawing sa Google makita sang sining mga isda na supposedly ara sa aton kadagatan. Doc, salamat sa time. Good night, good luck, take care. Thank you. Salamat. Lali Trinidad at Radio Man Ives Montesillo. Scheduled interview nato na with the representative nga ginahatag sa aton sang USAID Fish Right Program. This is the partnership collaboration sang gobyerno sang Pilipinas kag sang Amerika. So thank you BFAR, thank you USAID Fish Right, thank you US Embassy, thank you URMN Foundation. Ato oras karon alas 12:44 na sa dili pas dugang detalye sa or mga detalye sa ato mga balita ni unta importante sa gayo nga mahinabi diri sa ato nga linya nga uban ato karon ning atong programa nga usa ka inisiyatiba o partnership sa Arimen Foundation ug ang BFAR USAID Fish Right Program din ma-share nato ning mga balita ug uban pa nga mga impormasyon labot sa sustainable o malungtaron nga mga fisheries management sa Visayan Sea. Ang Fish Right Program
mo sa nika collaboration ng pagdinabangay tali sa gobyerno sa Pilipinas o sa United States of America kon USA. O niya kining Visayan Sea, usa ni siya ka major nga fishing ground, di makita na to din ang daghan kay nga mga marine resources, no? Abunda kaayo, blue swimming crabs, kining mga squid or nukos, mackerel sa gubambang species sa atong isda. Nakita sa pagtuon hinoon nga sa naglabay nga mga panahon na matikdan sa nang pagmenos sa mga marine resources o nagpasabot nga mugamay ang makuha ng mga isda sa kadagatan kanang maong area din ha. Ang BFARG, ang National Fisheries Research and Development Institute, mauning mi-establisar, nining itawag og National Stock Assessment Program. Aron mapatuman kining mga science-based biological data sa pagbugnag mga plano, strategies og ang decision-making unya sa mga ahensya sa gobyerno. Sabda na to ni Karon, kining atong pag-aisgutan nga gipatuman sa BFAR nga Fisheries Management Area kon FMA, og may bawaan na to ganun saan siya na-establish, no, sa mga ahensya sa gobyerno. Pinaagisan sa atong mahinabi karong hapuna ang project team leader sa National Stock Assessment din sa Region 7 nga si Ma'am Bruna Abrenica, kanaan na sa atong linya karon. Ma'am Bruna, maayong hapon ni mo diha, ma'am. Hello, Ma'am Ken. Good afternoon. O ginoon mga sub sa mga tukintig paminaw sa DYST. O ginoon mga sub sa mga nagpanaw live sa Facebook. Salamat kayo, Ma'am Bruna, no, kay amo jud kang nakonektar o natawagan karong hapon na para ma-discuss po din natong gitawag natong Fisheries Management Area kon FMA. Pero sa unang tanan, Ma'am, unsa man ning gitawag nato og FMA? Unsa may katuyuan ani, Ma'am? Kaming SMA, ma'am, actually, balaod na rin siya, ma'am. So, yata, og SMA, nag-refer kini sa delineated bodies of water in the Philippines. With ang pag-delineate ani niya, ma'am, nagabase sa approximation sa fish tax nga naadiha, ilang boundary, ilang range, ilang distribution, and other considerations para purpose nga i-manage ang fisheries na nag-anchor sa science. Aside from science-based, ang iyong pag-manage, participatory pag-unit siya, ma'am, right? Daghang sectors ang involved in the process, ani, kung sa pag-manage po niya, punya, transparent pag-unit siya, ma'am, then, i-apply pag-unit na to ang ecosystem approach to fisheries management. Again, when mag-istorya sa ecosystem approach, na ay balance sa pag-manage sa ecological well-being sa mga, sa stock na to sa dagat, ingon man ang environment, between the human well-being. O sa ino na to sa pagsabot, Ma'am Bruna, mura ni nag-identify tawag mga lugar dina or mga areas diha sa atong kadagatan nga matumbok na to asaling dapita nga abunda kaayo og mga isda o nga diha na to di na tamo focus atong pag-manage aron ni gabot sa panahon sige lang niya punta natay makuha og atong maproteksyonan kada nga area. Kanina, ma'am, na-establish na ni siya, ma'am, o na-delineate ni kani, base ni siya sa Fisheries Administrative Order number 263, Series of 2019. So, na-approve ni siya nga FAO ato pang January 28, 2019. Ang difference, ani siya niya nga management na klase, ma'am, sa previous mga management sa fisheries, kay, he-consider na to ang science sa tax, kay, kinahanglan, di ba, niingon ka nga, naanay ka na report o based po sa mga studies na nagkagamay na anay indikasyon na overfish na ang sample sa Visayan Sea. So, dapat na ay move on taon pag-manage na mas sustainable ang atong fisheries. So, in the, so kaning SMA, ma'am, mas wider ni siya of coverage kay tauna ang atong bodies of water ang pag-manage by fishing ground man. So, Visayan Sea, it is just a fishing ground. But with SMA, mas dako ang iyahang, mas encompassing siya, ma'am, kay gi-cluster naman ang mga fishing ground based, as what I mentioned, based na sa stock. So mas lapad-lapad na ning, mas lapad-lapad na ning atong gi-establish ng mga FMAs. Kaya mas i-consider, sa una mang good, ang i-consider kay political jurisdiction, kani ang atong gitan-aw, mismo ang stock, kay sila mag-good ang atong i-manage, kay sila may source sa atong panginabuhian, especially sa itong mga fisher folks na bihalagyod ga, depende sa suwang pangisdaan. So, sa tibuok Philippines, ma'am, aduna kitay total of 12 SMAs. So, 12?
Originally sa fishing ground nalis sa mga 24 tauna. Okay. Pataron na cluster na siya into SMA. So ang isa ka SMA dili lang usa ka fishing ground. So for example, ma'am, direkto na lang po. Region 7 ipakinaman ta sa sentro. Sa of the 12 SMAs, ang Region 7 mabilong ni siya sa upat sa SMA. Kay ang na may mga fishing ground na to na na-appeal sa ubang SMA. For example, ma'am, no, SMA 11. Uh-huh. Siya ang the cover and ang gi-cover ani nga mga fishing grounds mauning Visayan Sea, Canyon Strait, Guimaras Strait, of which kani siya ang jurisdiction ani regional jurisdiction na galangkob sa Region 5, Region 6 and Region 7. Kay ang sa Visayan Sea naman po ay part ana sa Region 5. Mm-hmm. Oo, niya. Ang lead region anak ma'am pag roll out sa SMA mao ang Region 6. Then for SMA 10 mao ni ang fishing ground na na-cover niya mga Camote Sea, Cebu Strait, Danahon Bank, Biliran Strait and Olmok Bay. Mao ni ma'am ang SMA nga gi-lead sa BFAR 7. Ah, mhm. Ta mo lead region ani pag roll out ani nga pag-implement ani nga pag-operationalize sa SMA. Then another SMA nga nabilong ang namagutas to nga, ma'am, daghantag fishing grounds, be share sa uban nga mga region. So, ang SMA 9, appeal po ta kay, ang appeal diri nga ato ang fishing ground mo ning Bohol Sea, Gindolman Bay o Pugtong Bay. Daghanig regional jurisdictions nga appeal ani, ma'am, Region 7, Region 8, Region 9, Region 10, and Region 13. Ang lead region ani ang BFAR 10, kay dako man mas dako ilang fishing ground nga under ani nga SMA. Then lastly, nga appeal gihapon ang Region 7, appeal po ta sa SMA 4, ubuit ang ato, gamay ra noong portion, dito dapit sa Southern Negros, gani, ma'am? Ang lead region ani BFAR 9, kay mas dako man tong sa Buanga area. Ang appeal ani Region 6, Region 4 o Barn o for Region 9. Mm, yeah, gamayng bahin pod sa Region 7. Yes, sa southern part of Negros kanang sa East Tulute di asa. Bayawan, Shato, Santa Catalina o ma'am. Yes. Ma'am, ano kinahanglan man nato nga i-manage ang fishery sa FMA nga level? As I had mentioned, ma'am, FMA level nag-consider siya sa stocks. Atong gi-consider niya science-based food siya, ma'am. Kay ang lang yun mga matunan ato kay at aron for example, ma'am, no, ang kanang mga key species diha, kanang mga dominant species kay ang sa SMA level, man good, ma'am, ang pag-manage na sa stock is by species na klase na sa kuan, sa isda. By species na. Oh, ang lang yun siya, thorough research, ma'am, which is mukam in na ang science. Mauna siya niya. Aside from that, ma'am, ang governance sa SMA level, multi-sectoral. So, kuan ba siya ka ng participative? Daghan siya o ka ng involved na sector ng katabang o manage kay. Represented man sa management body through the management board, ang lain-laing sector, for example, na ay sector sa LGU, APEL, na ay representative. Mauna, ang chair good sa management board, nga maoy responsible pag-manage sa SMA, mao ang BFAR 7. Siya okay. So, yung ang iyang co-chair, ang representative sa mga LCS, kanang LCS, ya, kanang local government units nga, encompassing anang SMA. Kaya daghan ba yung mga LGUs nga na-cover? Tato kung ipang-mention, gani-ganihan. Sa mga, sa SMA. So, na-representative ang LGU, through na mag-select sila among themselves, maunay mo co-chair ni Director Pukita. Then, na po yung representative, ma'am, sa commercial fishing sector, sa municipal, sa farm fees, na po tayo mga representative sa NGOs, sa mga ITs, gani, ma'am, na po, sa mga traders, na ana siya, ma'am. So murag collaboration, no? Murag collaboration sa lain-lain na mga sector. Oh, yes, ma'am. Multi-sectoral representative siya, ma'am. Sa mga fisher folk na kuanan good sila na sila representative. Kinahanglan mo. Sige, ma'am. Kaya pagkuhan po ni ma'am, pag delineate ang inya, ma'am, katukay, niagi guni siya, wa man siya ni diretso o kabalaon na SA 263, niagi guni siya o public consultation. Kung i-consider sa dito, ang data sa INSAP, i-consider din, ang mga inputs po sa during consultation,
input from the different representatives na naka-attend atong consultation. Consultation. Mm. Mm. Para sa maning dakong papel po sa National Stock Assessment Program, para pagkuhan aning atong kaning FMA. Establisar. Ang National Stock Assessment Program man, mao ni siya ang provider sa reliable data in order to produce credible science. So, FMA nag-base man yun sa kanang science farm. So, makaingon ta, ako kay as project leader sa INSAP lang, no? Makaingon good ko nga na ay robust data ang INSAP, considering that it's been there for, I think, 24 years na, ma'am, kay nakuhan ko ni siya, ma'am, na institutionalized sa DA, so executive order, so last 1997 pa, ma'am. So, to taon na, no? Oo, niya. Kani siya, under ni siya directly, isa ni sa banner program sa NFRDI, under ni siya. Ay, panang NFRDI, ma'am, research arm na sa BFAR, but now, just last year, ang NFRDI, na-separate na siya, na-independent na siya sa BFAR. Direct na siya nga under sa DA, last year lang gasugod. That is why naara gihapon ang INSAP diri sa region sa gilad nila sa BFAR kay ang INSRDI mamula may regional offices. So continue ra, although ang kuana god ang ilarag mong mandate na separate ang budget, pero ang work continue ra nga naara gihapon gilad sa BFAR ang INSAP. So ang trabaho sa INSAP day, ma'am, nag-conduct ni og assessment study sa ato ang marine resources. So giun sa man ang pagkuha, ma'am. So ang among standard method pagkuhaan ni standardized ni throughout the country kay tanan man region nga conduct. Ang among gikuha og data ang actual gyud nga kuha sa mga mananagat, ma'am, on the ground, right from the fisher folk. So makiginabi mo sa mga fisher folks gyud og kumustang ilahang fish catch or kining kuhas isda. Oh, di lang hinabi, ma'am, tan-awon gyud kinaman ni gitawag og fisheries enumerators. Designated landing centers sa mga major fishing grounds ug major landing centers. Dito ang ilang trabaho, ma'am, mutalang ra usa ka adlaw, magmonitor siya regardless of Sabado ba na, Domingo, holiday, kay mao naman ang standard method. Standard para gyud ang imong data makuha intacto. So standardized yun among method. So ang dakog role ang fisher po kay dito nagagikan nila ang data. So ang trabaho sa enumerator, magkuha sa material interview ang managa kung sa ilang makuha ilan ang ibahig klase-klase unya ang pag-identify pag yun anak, ma'am, kay research man, scientific ang gamiton. Ngayon tag scientific sa mga pagpamaagi na to, for example ka nang for example Tamban tuloy mo. Top nga commodities sa Bisayan. I-identify na namo based on species. For example, kanang Tamban tuloy, ang scientific name, ana, ma'am, Sardinella limoro. Kay mura man po ning isda, ma'am, o tao nga na ay specific name. So, na sila o kanang biology. So, i-identify din na sila to species level. So, maon na, ma'am, aside from that, kuhaon ang kanang sukdon pag unamo na, ma'am, ng tagsa-tagsa ka isda kayong sa ono, pagkaibaw kung nagagmay na sila o maura ba gihapon o nagtubo pa. O, dahil mo na mga data, kuhaon na mo, paon na mo ang klase sa panagat, nabay mga gagmay matanga kukot, nabay nang gigamit o regardless, unsang nga mudunggo diha amo ng kuhaag data, ma'am, biological and cut data. Mamusay kalahian ani sa Science and Advisory Group, unsa may role pud ni ani? Ang Science Advisory Group, ma'am, nagcompose ni siya og mga scientists, researchers, or technical representatives from different sectors. So, taga FMA ra pud ka nga lugar diha mag kani siya i-create ni siya sa under ni siya sa management board. Mao ni siya ang mag-provide og technical advice sa management board base sa best available data og ang dire nag-mention gyud nga gikan sa National Stock Assessment Program. Kung available data ang katong mga akadin, will apilon sa danamo kay ang nagcompose man sa SAGMA mao ning BFAR regional office of which kami INSAP, automatic member, then Academe, Aquaculture, LGUs, national non-government organizations na po representative sa commercial fishing sector, o naasad sa municipal fishing sector. So, ang role yun ani mag-provide o advice based on best available science data.
Ma'am, nagisgot na malanggit ka ni ining kanabang. Mahibawaan na to sa ato sa mga study, research, o kini mga data na available na to, no, through sa atong interview sa mga mananagat or mga fisher folks. O kanang pagtagsatag sa kutiha po day animan mo kay sukdo ng isda. O ba managko? O ba manggamay sa kaninga gidagan? O. At sa tagsa, mag-conduct me o reproductive sampling, amo na siyang i-dissect. Ano na mo kung ano sa ihang stage sa ihang itlog. So, diha man magbase kung unsang buwan na siya reproductive. So, for example, mag-declare din sa close season. So, imo ginag-timing nga anang buwan na singbihod nila. So, nagbase din sa research. So, sa kinatibukan, ma'am, on sa may status sa atong major fisheries resources diya sa Visayan Sea o guban pang fishing grounds, in particular, din sa atos Region 7, kumusta man? Based, ma'am, sa mo ang pagduki-duki, no? So, tinood yun na, ma'am, ang mga species na to, for example, no, kanang sardinella limuro sa Visayan Sea. Ako tayong itawag o biological indicator sa species, ma'am. Mauni siya magtugan ka na to kung unsa na, mauni siya indicator kung asa nga level ang ilahang status na nag-overfish ba sila or within the limit ba sila or napa sila sa okay nga state. So, based, for example, ma'am, sa sardinella limuro nga pinaka-dominant species sa Visayan Sea, among natanaw nga ang iyang fishing mortality, ma'am, high. Kung yung fishing mortality, it means nga, taas ang iyahang mortality due to fishing. So, for the stocks to be sustainable, unta, ma'am, ang natural of fishing mortality, equal na unta na siya. So, pero sa atong sitwasyon karon, ano sa may inyong mga naobserbahan? Ang among naobserbahan nga, ang iyahang mortality due to fishing, taas na ni gubia na siya sa limit. Then aside from that, another indicator, for example, ma'am, kanang ang size nga kwaon siya, unta nga size siya mature. Isa po na mature. So, kung ang isda imong kuhaon nga wala pa siya ka-mature, ma'am, overfishing na siya, ma'am. That is... So ma'am, makonsider na nag-overfishing. Kay growth overfishing, kay wamanin mo siya tigay chance nga makatubo ang maturity size. Samot pag yun, kung imong paon ng mga bidhan ganyan, ma'am, kapay mga bihod ba, ang itawag po na recruit overfishing, kanang imong ipuha ba nga wapak siya kabihod. Unsay nga, recruit overfishing? Recruit. Okay. So, dapat, mauna nga sa Visayan Sea, ang nakagood lang sa Visayan Sea, ma'am, kay naanap kay close season every November 15 to February 15. So, kuan, mababag-o man lang galito na itong open season na po, no? At least, ana nga mga time kay, based man po na ang pag-close, ana, nagabase po na sa studio sa una nga kanang, ana nga mga man, based yun na sa reproductive study na mga, mauna nga mga man sila tingbihod. So, diha ang pag-close nila. So ang kuan lang, ma'am, makaspon yun sila, ana nga period. But, ang problema lang po nga mong nakitaan nga, after nga pag-open sa close season, mag-remand naman siya, ma'am. Mo-double the effort na itong mga mananagat kay na naka-panguway ba ya silang 3 months? So, inoogin, murasag mamawi, no? Race to cut na sila, ma'am. Unya, ang saman, ikining kasagaran. Okay, manahin mo naman guni, mura nag-cycle ba ka ng... inig after kana mo open ang season niya murag muhata sa dayon ang mga mananagat magdouble time. Unsa man hindi ni mo resulta sa overfishing? Are na pud na sa kuan, ma'am. Mana pud ka mga juveniles ba katunggag bay pa nagbag-o. Amnon ko kuha mao to nga ang isa sa recommendation after kuan close season unta na mag initiative ang LGUs kay naaman na sila ilahaman ng jurisdiction ang mga municipal waters, no? Pwede sila maka-craft or maka-enact ang ordinance nga. Ibawal lang itong mga makakuha o mga gagmay gani, ma'am, para tagaag chance ka itong mga recruit, mga bagong recruit, na makatubo ko doon, ta ba? Ma'am. Yan, nindot kayo o gana ba ang kumanalitan si Rizohon po yun na sa mga LGU, no? Isip abag po nila sa kini nga itong mga efforts nga mahimo nga malungtaron ang atong pag-manage sa atong fishery. Oo, ma'am, kay mas advantage, ma'am, yun po, ma'am, huwag yung patubuon. When it comes to income, mas
Dako, amo man po nang na-appeal sa among study nga. Kung imong kaon ang isda aning gagmay, ila ka percent ang imuhang income. Pinting gamaya kaysa imong patubuon ato nga size, naman na equivalent niyang biomass niya, imong i-convert into kilos niya, tagpilang kilos. So, dili yun. Dili yun maayaw nga kwaon itong gagmay. Mom, daghan po ang takay ko gustong ipangutanan ni mo, no? Pero nahurot naman ang atong oras. Maybe sa mother time, makakontak ko ni mo o balik. Kaya interesting kayo ni atong discussion. Labi na din ha sa mga areas nga nabilong sa Visayan si daghan kay tag mga listeners. Ma'am, sa mga naminaw karon ma'am, baon sa may pwede na to nga makontribute or matabang, no? Para sa kining atong gimugna nga FMA o kining diha ka ng imong gi lead nga project nga INSAP. Actually, ma'am, sa SMA, ang mga fisher folk yun, involved naman sila sa pagkuhan pa lang aning palisis kay ni Agi Manisa o ka ng consultation. Later po, og nanay mga ma-inact na mga palisis sa MB, dako po sila role kay sila man mag-inig-inig-implement ani, appeal pa yun sila man kay inang mga palisis na ma-crack o niya sa MB, involved man gihapon sila. Involved yun sila. Involved sila nga makabenefit ani kay ang ang target yun aning SMA is sustainable fisheries for food security. Sa mga bago pang nakapaminaw, pwede kong mag-encourage na sa they will take part sa IEC kung unsa ning SMA kay roll out magini kay balaod naman siya. So ang atong management is by SMA naman. With regards to INSAP, ma'am, involved na gidaan ang since the beginning pa sa project kay sila major actor sa INSAP kay sila man ang source of data on the ground. So dako kay role gud ang mananagat aning among project. In fact, kung mag-conduct ning mga IEC man sa kay mag-conduct man ning IEC before after close season, amo gud ang emphasize na for example mag-present ko, moingon ko nga I'll be presenting your data sa inyong i-validate kay igo ra mi nga nag process, nag-analyze so ubit kuan man ko sila participate to. Na sila, murag ownership sa kuan ba? Kuan gid sila, no, kanang they're very much involved sa project. Kay, sila na, oh, 2 decades na guni siya, ma'am. So, nakasabot na po sila. Ma'am Bruna, salamat kay sa paghatag ug gayon diri sa atong tuluman noon karong hapon na ma'am kay kaan kayo matulun-an no, no labi na sa kanabang mo pa nakabati nining ato mga programa karon para mahimo nga sustainable o malungtaron ang atong pagduma sa atong fishery nga sektor labi na din sa Central Visayas region. Salamat kay Ma'am Bruna unya akong pagayo nang imong katapusan na mensahe ma'am. Sa tanang naminaw diay ma'am magpasalamat diay ko sa fishery. Ang aning programa og sa DYT nga itagaan ni og higayon nga maka disseminate aning important ka importante nga balaod pagmanage sa ato ang resources nang hinaot kong i-embrace ni sa mga tanan nga especially katong mga involved ani or mga stakeholders nato nga affected jud nga nagdepende or naa nang muhag panginabuhian sa atong dagat kay ang resources man good dili gyud na siya infinite, mahurot na siya. So og atong balikan ganitong quotation ni Lao Tzu nga ingon siya nga give a man a fish and you will feed him for a day. Teach him how to fish and you feed him for a lifetime. Siguro naay og ako yung kuan ato naay kuwang teach him how to fish sustainably. So maulang na man. So pagkapilan gyud og sustainably. Okay. Ang fishing, there's nothing wrong with fishing. Overfishing is a problem. Ma'am Bruna, salamat kay sa oras ngayong gihatag karon diri sa atong tuluman nun, ma'am. Hangtod sa sunod higayon, ma'am. Sige, ma'am. Salamat. Inyong nabati ang project team leader sa National Stock Assessment Dennis Region 7 nga si Ma'am Bruna Abranica. Kanya kini nga programa sa initiative kini o partnership sa RMN Foundation o ang BFAR USAID Fish Right Program nga nagtambayayong ang gobyerno sa Pilipinas o sa United States of America alang sa malundaron nga pagduma no, sa atong marine resources dinhi sa nasod. Ang isa ka civilian dira sa area sa Poblacion West, Poton, Iloilo. Target tuloy! So, dali lang kay si Ma'am Cheryl Mesa. Aran sa to?
sa linya naton sa sininga mga trinyon kay ining mga kasamang inisyatibo bagi sa partnership sa Radio Mindanao Network Foundation, Aliment Foundation, kag sang BFAR USAID Fish Right Program, no? Isa sa maging kaupon naton diri subong si Ma'am Cheryl Mesa, team leader ini sang NSAP Region 6. Maini nga makuha naton, no? Amo ni ano, National Stock Assessment Program, no? Oh. Sang BFAR Makabinan kag ang National Fisheries Fisheries Research and Development Institute. Mm-hmm. Di i-check naton para sa mga manging isda dira, atensyon ha, kay kuhaon naton yung mga kuhaon garon ng mga pahayag alin kay Mamesa ang party sa National Stock Assessment Program naton. Galang i-check na rin sa linya to din sa line 1 siya. Ma'am Cheryl, si Rajuman Don, kag Rajuman Unel, dari sa Arimen Ililo. Mayong hapon, ma'am. Mayong hapon, ma'am. Mayong hapon sa panay. Ma'am, si Radyo Mando, no? Ma'am, let us go straight sa aton siling mga importante din ang palamang kutano, no? What is the National Stock Assessment Program para sa mga tagpalamatita? Ano ang ginaubrayo sini? Kaga, paano yan nakuha ang mga resulta sini, Ma'am Cheryl? Hi. May nga po sa tanahin paliwat. Bali, kami sa National Stock Assessment Program under sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Bali kami yung team yung nag-collect ng data sa field sa mga tungka na pala, sa mga pakaya na rin sa panagato nila everyday. Tapos na-process na naman siya to be basis ang mga fisheries policies natin yung kinahimo para makonserve kag magpadaho pag isang aton yung panguwaon sa dagat. I see. So, sa Visayan Sea, for example, ma'am, no? Ano ang mga top 3 findings ninyo sa inyo sininga study regarding sa status sa mga major species aton diri sa may Visayan? Bali sa Subong, sir, for the past 20 years, may nag-monitor kami sa different fishing grounds sa Gapalibot, sa Region 6. Particularly, to focus on sa Visayan Sea, ang pinakaming nagigit is the rampant practice of IUUF or ang ato niya, illegal, unrecorded, and unregulated design. So, may mga practices itura that causes sa pag-surprise or pagnubo sa panguwaon sa ato ng mga pangisdawan, which later on sa results naman makita naman that ang aton yung mga isda, basically ang mga major taxa like ang asag, ang sabaga, ang mga alamahan sa atan ni Subong, hindi sila ka-recover sa too much fishing pressure because abala, gamay pa lang kinakuha na or makuha na sila sa mga panagaton and at the same time, ang mga spawner kasi sila ang nag-bihod, lakad nag-produce ang next batch sa population yung pwede sa ipangisda, sila man ga supplement sila sa inatawag sa recruitment of our system. So both ang ato niya, parent stock, kag ang gagmay, amo na ang setback Subong, kaya sila na ang mas-face na makita namon Subong ang exploited ang resource. That's why nahila ang pag-recover sa design for... Ma'am Cheryl, kanami, no, sa inyo na pang-obra ninyo, pero ini ba mga studies, ini mga pagtuon natong party sa mga isda na ini, paano ini makapekto sa pangabilugan sa aton ng mga mangingisda kag of course sa sektor nga ini, no, sa industry nga ini. Ini mga pagtuon nga ginahimo sa inyong office, ma'am. Basically sana hamba ko na ang mga results na nakuha naman ginagamit siya naman sa pagbalay sang pulisya para ma-conserve ang aton nga paghindaan. Now kung mag intensive na problema. Siyempre, ang over the years, ang panguwaon sa ato mga features, sila na maka-assess na nag-anupo ang ila panguwaon sa Dadlaw, which is actually setback sa mga na-accumulated over the years ng mga IUU fishing na nagkakatabo sa Visayan Sea. So kung may illegal din sa every year, siyempre, ang sakripisyo ng ato ng resources, ganubo ang ila ng panguwaon. Siyempre, sila mag-iapon ng sacrifice. Kung ining fishery management area na gin-mention mo a while ago, paano yung maka-improve siya fishery stock na doon, Ma'am Shea? Sa implementation natin ng fishery management area, ginatagaan kita sa aton yung national law, ginatagaan ng aton yung local stakeholders ng management, sa BFAR, and also sa like, nagkalaid-laid sektor. Sa
design team under the FMA na tagaan kita sa design na maghimot ang polisiya para mapaayo. Although, at first, medyo masakit yung shock kita gamay, kikinadla natin i-revive ang population para sa ating pangitaan para makarecover sa balaliwat. But then, ang setback sini, kung mayo ang pag-implement natin sa mga polisiya na gintala na or gin-set na sa under sa FMA implementation, ang mga features sa manapis mo, ang mga beneficio kay later on, maganda mo nga ito na mga pang mga isda na pwede na nila makuha. So it all boils down is dapat may disiplina para para maging healthy and resources and then mabalik na si Iglagyapon na magsasaan at nila pamuwakon. I see. Ma'am, manami ining ginambal mo, no? Nga ining ang science, ang inyong research, ang inyong study, makabulig sa ito ng mga mangingisda, no? Sa nga magdamo-damo ang ila sini nga kwaon nga mga isda sa atong kalagatan if we have discipline, no? But as a fisherman, abi, anong pwede ko makontribute, no? Sa area ko sa fishery management, Ma'am Cheryl. Okay. Example lang under the fisheries management area implementation nato. Kina-advocate, kinanap namon ang implementation sa best of closing season sa sir, diba? So, ang mag-human niya or mag-sunod sa mga na iwan ka na anay ang pagpanguha sa magagmay kaya ang mag-pihod ng mga tabaga asa-asa at ang pulaw. Likawan ano nila kasi amon yung stock nga later on pag mag-open season kita amon yung stock nga mabalik sa ila nga magtako or magdamo ang ila nga pangwamon liwat. So that is one basic example yung kita namon nga for the fishers mag-ano lang kita, mag-observe lang kita sa close season. And especially during close season, avoid the gift nga nagkakinuha or ang mga panagat at lang ang nagagamit sa mga sa mga gagmay nga pukot o lambat, no? Oo na, oo, gagmay nga matasang pukot o lambat. I-avoid na anay kasi sila na iya ang nagapanubo mag-iit na makuha na ilang gagmay. Siyempre, natugang nubo nga itong pangwaon. So, again, gina-advocate na naman. May observe na lang ang implementation ng close season. That is one example. Oo. Okay. Ang ginambal ni ma'am, no? Kay kusa kita kita yung aloy nga lagko bla parekoy may aloy nga gagmay aliara abakuan ano ni man gamay pa ning aloy pwede na ini Ma'am Cheryl, I think that's what you mean, no? Nga sa mga utod bala natin hindi lang siling puro tanang kwarta bla nakaon man ni gapon na so gamay ni I think it's not so lima deplete ini di Ma'am Cheryl. Ma'am Cheryl, siguro ma'am lastly anong paano maka bulig diri ang mga fisher folks nato na ato mga mangingisda sa sining program nato nining insap, no? Kag kami abi nga manog kaon na niya nang isda man ano yang amo mo chutot diri oh bilang mga consumer abi sini ma'am butang pa sa different layers sa napako na sa mga isda avoid ta ni mag panguwa or magamit sa mga net nga pino ang lambat, okay. Diba? Sa part naman sa mga nagpagbalik yung isda, avoid sa anay magbakal or magbalik yung isda nga gagmay. Yung supposedly, kung ako ni ginatawag na siya namun na market denial, yes. Na i-avoid din ang sami ibalik yung kay balaan sa man sami sa babay. Eh kung wala isang manubakal din kuhan manubalik yung sini, hindi man isang magbakal, wala yung ibakal. Yes, exactly. Diba? Kaya kung may demand, syempre may mabalik yung. Pero kung i-avoid sa natanan, syempre mamalikawan. And at the same time, wala sa may mabalik yung kung wala isang may mabakal. Correct. Diba? So i-say, nag-connect sila nga tatlo. So I guess each role, ang nag-consume sa isda, kung nag-bully kita in a, even in a small way, makabulik man kita sa pag-dump ng atong pangwa. Sige ma'am, Ma'am Shebo, good luck sa inyo. Good, thank you good, again no, para sa pag-explain. Sini ka gatis bisang paano makalabot ini sa aton ng mga mangingisda kasi sa aton ng mga consumidor. Ma'am Cheryl Mesa, ma'am, salamat gid sa siringa time. Ang imo parting statement para sa aton ng mga tagpalamati sa siringa tinion. Again, sa tanan ng mga sa Pilog Region 6, ang BIFAR, pinagapangigasugit na mabuligan ka mo, although nagpa-implement yung isang policy, pero ini nga mga policy, hindi para sa amon, kundi para sa iniman na maprotektahan ka mo, nga in the long run, nga ang mga kabataan ng apunyo, may isda pa nga makita, nga disenyo nakita, nga nakita kasubong. So hopefully,
kada isa sa aton mag ano lang mag part mag-take mo sang role sa society para lang ma-conserve kag ma-sustain ang aton nga pagdaan. Ma'am Cheryl, maraming salamat. Ma'am, salamat, ma'am. Thank you again. Thank you, thank you. Sige. So at least Radyo Mandon si Ma'am Cheryl Mesa, team leader na sang INSAP. Alang tawa nyo ba sa mga tagpalamati naton? Kung sa may makita kada nga kasag pa rekoy nga, gagmay. Gagmay pa? Gagmay pa. Ang gagmay nga kasag, actually pwede mo malakot sa tambo. Oo. Oo, pwede mo malakot. Pero kung totoo, ganyan ang isa-isang kasag, ginakuha ito ganyan, ginaya. Dapat dako na din ang kasagutan na ito. Paggamay ganyan, kasag mo, buka gamay. Lakot po na sa tambo. Oo. Pero madako pa na taning kasag mo. O, yawat pa yun. Madako pa na. Kaya mo, mabuto pa. Mabuto pa. So, likawan nato ni na. Amo ito yung example, ginab lang aloy. Parekoy ko, dapat sa gagmay nga. Damo sa gagmay nga aloy. Timbla, makaon na nagyapo. Nati makaon sa makaon eh. Pero madako pa na akong tali. Kaya magamuhad pa na akong tali. Amuhad pa. Bala ko na ang alikawan na pagkuha sa mga gagmay. Kasi siyempre, tagaan na sila time na magmuhad na sila. Oh. Kaya yung gagmay ni madako, ni mo pagdako, mabunga na sila, mabuto na sila. Ito yung mga kasama, partnership ini sang RMN Foundation, kagsambi pa USAID Fish Ride Program, mga kasama. Nabatihan din sa RMN, Ilo, Ilo.